Nay, unsay kay nang SARS? Nganong daghan man ang nagistorya, anak? Sakit na do. Sakit nga makamatay. Nga wala pa'y tambal. Agay, sakita sa akong uoy. Murag babuak. Ipacheck ta na sa doktor dong. Murag dugay-dugay na ba? Agay, sakit na sa akong tiyan, oy. Ato nang itawag ang doktor kagapi sa radyo ukay. Makatabang siya, anak. Sa modernong panahon karon, di kinahanglan ang pag-amping sa panglawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod kabahin sa imong balatian. Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa kahanginan. Good morning! Morning sa Balik na tanan. karon sa atong programa. Kauban nato si Dr. Kagape. Kauban Dr. nato si Sakahani. Dr. Kagape. So, duwami ka Dr. Kagape. Dami ka Kauban Dr. ming duha. Kagape. Sa Dr. sa kahanginan. Bago na magsugod, siguro, i-ano na to ang number, no? Para Sige, sa sige, mga mag-prepare lang sa country sa gusto comment. mag-text, magpangutana, mag-greet sa atong cellphone. Ang number kay 0991-215-3123. Sa Bonako, 0991-215-3123. Sa naman tong wondering, wala naman. Kung magpa-check up ang number sa secretary ni Dr. Kagape diri sa UM Multitest is 0995-221-8007. Sa Bonako, 0995-221-8007. Naa siya clinic Mondays to Fridays, 8 a.m. to 12 noon. Ako ang clinic. Kung naay nangutana, contact lang mo sa 0917-877-3144 by appointment ni siya na putay online. Okay, so, may buntag sa tanan. May buntag kay Sir Julius, mga tong engineer dyan sa booth. May buntag po kay Sir Roy Johnson, ato ang station manager. O gato ang previous broadcaster na si Sir Dennis Lasso. Ug ang iyang mga kauban sa broadcasting. May buntag sa inyo na mali ko last time, bali na post na ako ito sa private personal page. account. Wala mi na nabutang diri sa sa ato ang Sa live. live diri sa page nato sa Facebook. Pero atong gi-share diri, no? So, pwede lang ninyo ma-view. Naka-share diri katong sa YouTube na page. Okay, so unsa tong topic karon? Okay, so balik ta sa ato ang pagbasa sa Ano dito? libro ni Dr. Edward Kagape Sr. na in-house doctor. So, karon ato ang ginabasa kay ang Bisaya version, Cebuano version, no? Napay available na English version diri sa clinic Diri sa clinic. kung gusto lang ninyo ha. Discounted rate kay nga no. Karaan naman siya ng libro. Karaan na siya. Murag memorabilia na lang siya karon, Kung no? gusto lang Okay. ninyo. Kung gusto niyo kay siyempre, ga-update man ta, no, sa medicine. Dili tanan na nakabutang diri kay updated karon, no, kay karaan naman siya. So, ang topic nato karon kay calor. Unsa man ang calor? Unsa daw ng calor? Unsa ng calor? So, So, kung i-translate na siya, calor means heat, kainit no, kainit, sa isa ka tao. kainit. So, ang topic karon kay fever or hilanat. Okay. So, daghan mga klase-klaseng fever, no, or hilanat, or isa pa to, kalintura, na wala day Kalintura. kailang, Wala kailang kailang uban. Cebuano. Hilanat day ni sa ilaha. Dawin nyo man din. Gawin nyo ang kalintura. Unique siya na term. Okay, so, ang first nato na istoryahan kay hilanat sa kahaponon. So, afternoon Specific kay fever. siya. Oh, very specific, no? So, kung So, gabiin na, dili na ni... Dili na na mo. Lain na na. Ini gabiin na. No, pero, basically, kanang ang hilanat nakasagaran mo tungha sa kahaponon or ulahi sa kahaponon. Nga ubanan og kakapoy sa lawas, Mhm. pagkunhod sa timbang, Saka inang dugay kunhod. pag-ubos, pagbaba, Okay. pag-loose ng timbang. Ano kabalo ka na? English. Gisabot na lang nako sa context. Okay. Dugay nga ubo ug sakit sa dughan ug likod.
Unsa man na siya, no? So, na siya. So, posible na kana siya tuberculosis sa baga, TB sa Pitigs. baga, pitibs, PTB. So, may buntag kay Auntie Elna. Maayong buntag. Good morning. Good morning po sa inyo, Ma'am Elvira Rodriguez. Elvira. Good morning. Elvira. Oo. Elvira. Good morning, doctors. Good morning po, ma'am. Gimingaw ta ani kay last week wala tay Walay, live na. Kaya alam walay live. Kay mali Walay day. naga-comment sa live pagtanaw Today sa mali di ay Pikas. siya na account. Na mali. Anyway, kung naminaw mo sa radyo, namin sa radyo. Oo. Live ni Karon. Shoutout din ko kay Junicia Panyahinog. Yan to sa clinic gapon. First time ko kamit sa iya. Nag-meet mo kagahapon. Mao na sila tong taga Panguntahan na sa to, diri. tagamaan. Ayun, naingna ko nga sa taga-asa sila. Basi, Ano pala nag-ingon sa greeting? ah, So, unta naminaw mo karon, maayong buntag. So, sige, kato, balik ta sa PTB, no? Or pulmonary tuberculosis. TB sa baga. Sa hinungdan, ana. so, sa inungdan sa TB. Bakterya. So, infection. Mm. No? Ang tawag, Mycobacterium tuberculosis. Unang pagtambal, pag naihilanat, paracetamol. Para sa tumoy. Paracetamol na siya, no? 500 milligrams every 4 hours pag na ay fever pa. 500 milligrams every 4 hours sa Every dili. 4 hours. Dili kay sobraan. Natay ginatawag na overdose sa paracetamol po ba yan? Makakos og liver injury, no? Kung sobra gyud. Mm. Okay? So ang TB sa baga dili usahay mo pakita og dugo sa plema, no? Mao man na siya ang murag kanang sa kinaraan, no? Na oy pag naay dugo sa plema, TB na. So dili na Dili siya tanan. usual na na presentation. Dili siya tanan ha. Mm. Ug bisan sa pagkunhod sa timbang. So, usahay dili pa mag-abot og kanang nagbawas og kanang dako kaayo no na timbang. Adunay mga tawo nga na kaplagan nga dunay TB bisan walay ubo. Makitaan lang siya sa regular na X-ray, no? Maoray bugtong paagi sa pagsuta sa tuberculosis nga walay simptomas. So X-ray, chest X-ray gyud ang ato ang tanawon. So unsa ang aside sa chest X-ray, unsa pa ang lain na laboratorio? So Sputum exam. sputum, no? Kanang kanang PCR ba tawag na? Basta ka na. mm-mm. So, atag mag Karon ang ginatawag, laway, oo. Pero ang test karon kay gene expert. gene expert na Gene tawag expert na ang karon. tawag ana, no? Nag-i-check ang plema na agi sa napud na siya na kanang gold standard na blood test, no? TB quantiferon. Napud na Okay, i-test. so kung naamoy suspected na TB, ato lang mo sa clinic kay naay programa ang government na libre na siya. Mm-mm. So magreseta lang mi libre ang Pagka-request. X-ray o ang gene expert assay. Kay treatable, no? Treatable Treatable ang PTB. May buntag sa ko ang baga. classmate si Sonax, classmate ako sa May high school. buntag. Oh, may buntag. Morning Doki. Salamat Son. So kani no ang PTB kinahanglan nato siya i-treat og 4 to 6 months no na siya updated na ang 4 to 6 months na ba karon? Dati kasi 9 months na siya. Kung high risk siguro. Kung high Or wala siya nag-resolve. or kung kanang mga immunocompromised pasabot Mm. baba ang mga immune system. Yung isang doktor na nakadungog niya, kabalo sila kaya sa TB. Yan na lang kung pila na siya ka months. Pero usually na siya sa 6 months, 6 to 9 months depending on the kung sa tambal. Or niya. Pero karon for gihapon no for drug combination for at least 6 months. Pero na siya bago daw na na regimen. Regimen.
wala pa mi na update na kay di man mi pulmo good. So internal medicine na pulmo nangita mi kung kabalo kitsa na siya. Or kanang community medicine, Oh, no? family med updated Family med pod. na family and community medicine. Yeah. Kabalo naman mo na unsa mi. Surgeon and psychiatry. So But dili na mi naga-treat aning so basic. TB. Ina-refer na siya So namo. specialized kayo na pulmo na Yeah. na problem. Sige. Okay. So, ang sunod na hilanat kay hilanat nga may katugnaw or fever with chills. Oh, katugnaw din ng chills Katugnaw ka. ng chills. So, ang hilanat nga walay undang nga inubanan og katugnaw, pagkurog, labad sa ulo, kanunay nga pag-ihi, sakit sa likod, sa kilid, ug sakit samtang nangihi. So, medyo kabalo na tas ako na na. Kaya sa Kana ba lang pagpangihi backstory, man. Oo. So, kana ang hinungdan kay na ay infection sa agihanan sa ihi. Okay, so kung dito sa kilid ang sakit kay naa sa taas dapit. So ang tawag ana acute pyelonephritis, no? Sa may kidneys dapit ang infection. Kung sakit sa paggawas sa ihi, diri sa baba dapit. So depende siya sa no. Pwede po both ang affected, no? Pero kung naay hilanat, most probably naagid ni siya dito sa may kidneys dapit. As a general rule, kung pakit gid ang mangihi, especially kung after mangihi or hapit na mo man mangihi, UTI na siya. Ha? So, dili tanan mo nang kailangan ng doktor. Pero at least naamoy mga idea kung UTI ba gid siya, ni balik yung UTI or wala. Okay. So, ang unang pagtambal, paracetamol gihapon para sa hilanat, pero i-test gyud na ang ihi, no? Urinalysis, i-check gyud, mag-submit gyud ta og ihi. Dili kinahanglan katong tanan ihi, gamay lang na specimen ha. Ang i-submit. So, Dili sa kalitro. Dili sa kalitro. So, diha, Dili kailangan. sa urinalysis, no, tan-awon ang characteristic sa ihi, tan-aw po dira kung naay mga kanang casts, kung naay bato, naay mga dugo sa ihi, no, para makatabang po siya sa diagnosis. Off topic lang ta kung mag-submit kani mo hugaw dito sa laboratory. Dili isa ka sako ha or dili punuon ng isa ka plastic. Container. Pwede na siya. Gamay lang. Kay nagreklamo ang mga mentekana kay isa ka kanob Igana gadagan Dili kinahanglan tanan. tibok hugaw ninyo dili kailangan ng tibok hugaw. Okay ra kanang gamay ra. Oo. Unsa ka gamay? Isa ka tab. Murag sa thumb lang. Kanang thumb Ako lang magay ng yun, tab pero na size. ayaw tanan. Tanan ang yatag reg puno ng isa ka plastic. Gamay Charo ra lang. kinahanglan ada. Okay? So, narin pangutaan na kay Ma'am Elvira Rodriguez. Doc, okay lang ba mag-take of vitamin D3 every day? Wala ba side effect sa mga taong high blood? Wala siya side effect. Mawala na, magawas lang na sa imo ang ihi ang sobra. As long as ang dose na imuhang i-take kay kana lapod pasok dito sa daily requirement Daily siya, ng vitamin D. Based po na siya sa age. Kaya yung higher than that, sayang lang kasi mong kwarta. So, lahi ang dose sa mga bata o sa mga tigulang. No? Usually, sa mga pregnant, na siya, nasa 600. Pero, ako advice sa inyo kung nakakini vitamins, makita niyo supplements. Pag mo yung ganun sila na take that 3 times a day, sobra na siya. Sobra na. At least once a day lang na siya. Once a day ang minimum na. Kaya makuha man mo sa imong Ang ginakaon. sa imong diet. So, kanang sobra na, kanang may sila 3 times a day, pangwarta na siya. Questionable na siya. Kaya nga ni mo i-take 3 times a day, na naman siya yung minimum requirements lang kay sa diet nimo.
makuha naman na siya. Og usually kanang mga multivitamins nato or kanang mga kanang legit no na FDA approved Mm. per tablet pasok na ang daily requirement. So dili kinahanglan. Napay sobra pa More gani na. than that. Usahay, sobra More than pa. pa na siya. Oh. Labaw na kaning mga vitamin C. Makuha mo na ninyo sa food. Makuha na unless hinay kay ka mukaon sa imong food or naluya ka na. Actually, ang everyday nato, ang sa mana 500 milligrams, di ba? Ang isa ka tablet ng vitamin C, pero ang actual na daily requirement ra nato nara sa 100. So sobra na siya, pero kung mayon sila 3 times a day ka mo take na, imposible na kaya ng Unless na ay clinical indication. Unless mag-ingon ang doctor na either deficient ka or na ay gina-address. kaya naman nga na tao, wala ko kita nang nakatingdog pa na o nakalakaw-lakaw na ka ng grabe ka deficient. Ha? So, dili na siya, either bedridden na sila, mo na silang kailangan og take kung nga nakadaghan. Or, grabe na yun, na di na sila ka na weak na kayo muscle, ana. Imposible kayo mag-take ka og ka ng once a day is enough. imposible na lang 3 times a day. Kung man mahadlok mag-take og tambal sa high blood kay basig maguba daw ang kidneys. Kung man ang mga supplements nag 3 times a day. So, okay, wala lang na. Nadali Rant lang tagamay. question kay Sonax. Kaning chairper, pwede ba ba twice a day, 7 years old? Pareha gyapon na son. At least once a day lang na siya son. Na kung na siya Brad, kanang sobra na kayo. Kung gwapo ang diet sa isa ka bata, ayaw na kayo sa sobra more than 2 times a day. Okay? Okay, thank you kayo sa inyong questions. Okay, per day man na siya ang Requirements. requirement. Okay, so pagkahuman sa urinalysis, nakasubmit na, kanang tama ra kadaghan, dili isa ka bote. Ay, isa ka litro. or isa ka litro nga ihi. So pag naana sa resulta, dili sa urinalysis makitaan kung unsang klase na bakterya, makitaan lang dito kung unsa kadaghan, Ay, si Doc Maria Teresa Badang. Good morning po. Morning Doc po, Badang. mga bossing. June is National Kidney Month, di ay. Ay, tama. Wow, good morning. Good morning. Okay. Very good content. Thank you for promoting kidney health. June is National Kidney Month. Thank you po, Thank you po, Doc. Atong mga Bossing. bossing. Atong mga bossing. Badang. Malag nakulbaan, tagamay. Pinaka-popular sa doktor Pinaka-well-known good na Davao. nephrologist. Thank nato you for sa Davao. listening po. Kung palangga kayo sa iyang mga pasyente, basta makapasyente ta og uy, doctor na ko si Doc Badang. Sikat na siya. Kung gusto niyo Nephrologist. siya, Para mabisi siya og sabot. busy Busy na kayo siya. O, ano yung tulog eh. Doc, i-correct rabi Doc ha kung Correct lang niya, hindi na kay- updated aning mga uban kay mo specialist na kaayo ta. Pero kato pag sa urinalysis dili makitaan kung unsang klase nga bakterya. So usahay kung kanang for example mag-UTI mo kuman resetahan mo og antibiotics, so antibiotics man gyud na siya, So labi na kanang mga tao na sige take og antibiotics, so basig ma-resistant na, so dili na magbalik, dili na ko ato na doktor kay wala man ko na ulian sa akong UTI. Magbalik gyud ta kay mas better na katong gihapon ang doktor na nakakita kay para next sa man ang mga next na mga test na buhaton, so kana culture Okay, sensitivity. so iyanin na siya. Kung gusto lang ako i-clarify sa inyo na kung tayo lang na nigadto mo sa doktor, kunya gitagaan mo antibiotics, minimum man na 7 days para dili unsa ang antibiotics ma-resistant. Karon kung wala ka naayo, dili pasabot kay dili maayo ang doktor. Ang pasabotahan na ang imong UTI na ay lain na causes, isa na dito gahay siya na bakterya kay sige balik-balik yung UTI. Kailangan na mong next step isa na dito ang gatong culture na gingan sa akong asawa. Tapos
O katong mga studies na pyelonogram, katong mga X-ray studies, ultrasound studies, kung naay mga other causes, isa na dito ang katong ginayon nato na may bato. Bato. May bato dito. So importante na no kay dito sa culture and sensitivity tan-awon kung unsa gyud na bakterya ug unsa ang mga antibiotics na resistant ka ug sensitive pa. So ato kay kung magbalhin mo og doktor, balik na pud na sa uno. So urinalysis, Balik na no. pud So siya. maong madugay sa Lain na pud ang iyang antibiotic. Balik-balik na lang na. Ayaw So, dayon isa mo lang dito, magtampo. doktor. Ayaw dayon ka mangluod sa doktor. Kaya Dili wala maayo man na ko doktor, naayo. kay dili ko naayo. Mas gwapo na magbalik mo dito kay nakabalo na siya na ingani na antibiotics, dili di siya sensitive. So unsa ang ato ang next step? Kay usahay magbalhin ta og doktor, dili ta mag-ingon na natambalan na di ay or kanang wala na ta ka-remember, wala na ta ka dumdum unsa to siya na tambal ang gihatag ambot kay unsa man to lingid man to dok. Ambot ringin na color yellow or color pink. Ingana. Sa no? memory sana. So, Wala may lisod kabaloan na. siya. Ha? Actually. So, So, mas better na no, kay na maginay step by step. Dili man gyud ta mag all out dayon or UTI. Tanan test dayon atong buhaton, no? So dito gyud ta sa medyo conservative pa na treatment. Samot na kung walang mga walay mga known na comorbids, no, or kanang mga other risk factors. So, nadiri kay Ma'am Juda Natividad, may buntag, Dr. Edward Cagape Jr. and Doktora watching from Sama, Ligacos, Davao del Norte. Salamat kay Ma'am Juda. Ka-pretty ni Doc. Pretty Elvira daw ka. Rodriguez. Salamat! Wapo, taas kayo kong hair. Thank you. Thank you kay Ma'am. Kay Ma'am Lily. Good morning, Doc Gonzales, Churches. good Mabuhay morning. kayo. Thank you po, Ma'am Lily. Continue what you do. Thank you sa pagtabang, mga mali na thinking. Thank you po, Ma'am. Thank you po, Doc Kapad. Doc Bagpadang. Thank you kayo. Jan Padillo, morning po sa inyo, mag-asawa, Doc. Salamat kayo, Jan. As of Belated. now, mag-asawa pa. Ayaw po. Storya akong tagngana. Kuyawan, biro lang. Joke lang po. So, Sige. padayon. Dayon, sunod na hilanat na atong istoryahan kay hilana na ay hilanat plus na ay basa nga hugaw ug na ay labad sa ulo. Labad sa ulo. So, kani siya, dili ni siya kanang automatic na specific yun ha. Dili Kanang tanan. cause, Dili no? tanan. Dili tanan. So, pero kanang mga ingana na presentation usually, no? Pag naay hilanat nga unahan sa basa nga pagkalibang mga 3 hangtod 5 ka adlaw nga may paglabad sa ulo. Kaluya sa lawas ug pait ang dila. Napay-pait sa dila. Pait sa dila. Oh. Ang pulso hinay sulod sa panahon nga nagluya ang lawas. So ang i-focus nato diri siguro katong mga 3 to 5 days, no? Fever, naghilanat mga 3 to 5 days, basta ang hugaw na ay headache, tapos luya ang lawas kay ang posible nga na hinungdan ani kay typhoid fever, no? Usahay mag-abot og 2 weeks, no, na naga-fever. Dili gyud maulian, no? So, gikan ni siya sa ato ang gagmay na tinae or small intestines na ay infection, So, ang- sa inungdan na Salmonella typhosis. Typhosis siguro yung sa una. inaraan. Ginaraan. Salmonella typhi. So, shoutout daw kay Sir Nelson Gonzales. Pa-shoutout ko, Doc. Sir, Good morning, Sir Sawa ni Ma'am Nelson Lily. Gonzales. Sinong Nelson. Maayo na karpentero. Okay. So, ang next. unang pagtambal kay, gihapon, pag na-eye fever, paracetamol. Pero pag 3 to 5 days na, up to 2 weeks, wala gihapon, no? Hospital ka na. Hospital na ta, kay nagluya na eye Iya headache. daw ko na. Basta ka na nga na. Gani, grabe na siya kayo. Ang test ani kay ang first kanang ang gina-request na to ani typhi., no? Syempre stool exam, tanawon gyud, no? Again, katong na-mention kanina, dili katong tibuok na na stool. Dili sa Dili ka-plastic. sa ka-plastic kanang warag
kanang pang Tungod. take out na Tupperware. Dili na siya pwede. Dili nga na. Gamay lang kinahanglan, murag kanang thumb lang kadako, no? Okay na gani na sa dako na gani ng thumb. Dako na na. Mm. Oh, depende sa size sa inyong thumb. So kana matambalan og chloramphenicol pa ba karon? Dili na. Dili na Dili no. na. Lagi I'm not sure. check Dugay na na tayo to. ko wala ka gawa na ng salmonella. Pwede gihapon siya, no? So ang ano ani fluoroquinolones man gihapon. Fluoroquinolones. Kinolons na Oo, di so gihapon kana bali. na antibiotics, no? Pero syempre kani kay reseta naman ni siya, no? Naapoy tay mga resistant na cases. Lahi pod ang ano, ang tambal, pwede pod na siya for ano, no? Kanang azithromycin, pwede pod na siya sa uban mga kondisyon. So kung naay mga sobra-sobra sa balay na mga antibiotics, dili ta pataka mag-take, no? Adri kay Ana Marie S. Lantayona. Good morning, Doc Kagapin, wifey. Have a blessed day and God bless. God bless po, ma'am. Good Thank you morning. kayo. God bless po, ma'am. Oh, nana si Ma'am Junos ha. Ay, good morning. Good morning, Doc. Dr. Kagapin, umapa ko ultrasound, Doc. 7:30 a.m. ang schedule. Okay po. Okay lang, ma'am. Di magkaon ha. Schedule Mag-fasting, mo na siya. mag-ultrasound. Bago lang tayo shoutout ganyan. Good morning po. Morning. Yan. So, mag-break lang sa ta. Dahil sa atong sponsors. Dagan matag sponsors, Sir Jules. Sponsors nila. So, balik lang may mga 5 minutes. Dr. Kagape, Dr. sa Kahanginan.
O karon, balik sa atong makalingaw o matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa kahanginan. Kauban ang inila o patikan nga doktor. Dr. Edward R. Kagape. Buntag, balik ta sa tuwang programa. Programa. Diri sa Doktor sa Kahanginan. Ano magsabay man tag storya? Para na ay echo. Blending. So, another question kay Sir Nelson Gonzalez. Ask lang ko, Doc, if pwede ba mo undergo ko for Cairo kung na-diagnose ko as lumbar back pain. Okay, so number 1, ayaw sa ipamanipulate na imuhang Or ipalihok-lihok. palihok-lihok ang Ipahilabtan. likod kung wala na CT scan. Kay daghan kay klaseng problem sa lumbar pain, ang isa na dito ang fracture na dapat dili lihukon ang likod kay basig ma-paralyze. Basig ma-paralyze, no? Mm. Kaya sa may ginabuhat sa Chiropractor, kuan man na siya, bali murag masahe ba na duot-duot nila. duot. Kunya pag manipulate nila ana, tapos na-day fracture, masamot ang fracture. That's why dili na siya recommended unless na human nakag CT scan na nakaingon dito na nalay slight siguro nagjat gamay lang ang spine. Basta to be safe, ayaw sa mo patok chiropractor kung wala mo na CT scan. Kay siyempre ang ato ang practice kay conventional medicine, no? Alternative medicine man gud ang Cairo. Cairo. Dili na sila Nagihapon Western. license gihapon, no? Pero ang ato ang mostly sa mga doctors man good ang ato ang practice kay conventional medicine. conventional ta. Na sila under sa Brag Eastern side mo siguro na sila. Pero west ba yung na? Ang hindi natin alam. Pero alternative kasi siya. Alternative healthcare man good siya. Dili siya katong usual nato na practices. So, if kami ang pangutan-on na nag-practice og conventional medicine, mao na siya ang amo ang ma-advise, no? Dili Na sa ayaw sa pahilabtan kay manipulate kung, kung- basig kung wala na ibalaan ng cause Oo. ang hinungdan. kay di ba ibira-bira, Bira, iluto, toto, duot, iduot. So, bend ka, kanang yan na, bawal ba yan na sa mga fractures? Mm-mm. Bawal na siya sa fractures. Masamot. so dili mag basta-basta. Ha? Okay. Basig pwede ka ng massage lang. Kanang relaxing na massage na lang Pwede usa, siguro. no? Kanang Kay- cup lang. Pwede Oo, po. kay Ate Lily. Kay Ma'am Cheche Luceno, good morning Doc. Naglanog-lanog diri sa Mandog Doc ang inyong programa. Salamat kay Ma'am Cheche Luceno Morning. sa pagpaminaw sa amo. Usahay mga mutahan namin ganing na itong inabuhat ni. Wala naman siguro kasi kapaminaw. Sayo man radyo yung karon. magmata. Mas sayo ta pag Wednesday, no? Tapos dili ba mi sayo mamata? Dili mi tigmata og sayo ba? Karon kailangan mo Kada mamata og Wednesday. sayo. Yeah. Mo So, nang mga usahay. mga peko diri kay medyo sayo siya earlier than usual, no? So Okay. usahay pagmata na mo nya tamado na mi adi sa tawag radyo. Pero Wala sahay lang. Usahay lang. Sahay lang. Kaya mo magid nang pilin, no, ni Daddy sa akong father-in-law si Dr. Edward Kagape Sr. na padayon yun. Padayon So, gid daw maski ni dili- nag-promise ka. Dili ni na mo expertise, no? Dili So wala gid mi practice ani naningkamot ta. So karon naningkamot ta git additional lang nato ang technology diri na natay light diri Sir Julius. Natay May camera. ring light diri, oh. May ring light diri. Mo na nagsinaw-sinaw na mga tang diri. Naningkamot lang ta unta makatabang mi. Na Ay, ma'am, okay agad sir. nato ni advocacy nato ni siya, no? Ah. Na unta maka-give back ta sa ato ang masa. Sa Sir Khalil Subong, good morning. Kapi-kapi ta. Salamat sir. Tigtuyok sa diha sa imong mga ansa. So na diri kay Ma'am Salve Rodriguez. Good morning, Doc. Tinood ba maka-cause of fatty liver kung everyday kang take vitamin B3? Dili. Dili na Dili siya. na siya maka-cause og kanang
fatty liver. liver. Ang fatty liver, kung nalay offending na substances like alcohol, too much oily foods, kanang grabe gani ang imuhang take sa mga tambal, pwede po. Actually, helpful siya Mm. kung naay fatty liver. Pero dili siya makakos. No? Dili siya Ug makakos. fatty liver. Okay. Siyempre, vitamins, supplement ra gyud siya. Supplements siya. So, anything na sobra, ayaw, kaya either madaot ang imuhang kidneys or ang liver. So, kung Palihog lang gyud ha. Usahay ang doctors dili kapugong sa nawong facial expression pag mag-ingon mo dok, mauni ang ako ang ginatake supplement. ako, kay di ko ka, ano sa naong na ako, kay Dili makita ka gini mo pugong. na, Kay mag-worry me, no? Magkabalaka me kay murag 3 times a day, 2 capsules 3 times a day, murag lagi, marag, hoy. grabe naman po kayo nakataghan. Mag-worry gud mi dili mi Dili naga-judge ha, dili mi mag-ano sa Dili mi inyo ha. mag-judge na Pero hadlok lang mi for you. Nahadlok me for you. Murag nag-worry lang gyud mi. Magunahon namin na, ala, unsa kayang liver May enzymes ay. imagine na lang namo ang ano no. Pero syempre as much as possible non-judgmental gyud ha. Dili man mi mag-judge gyud sa inyo ha. Dili na mo na, Okay, kuwan syempre, na sa kabalo training man na mo yun. na dili mi mag-judge. Non-judgmental gyud. Pero usahay kung ang doktor ninyo dili ka pugog sa ilahang nawong, i-forgive na lang kay nag-worry lang na sila sa inyo ha. So, salamat kayo sa imong question, Ma'am Salvi Rodriguez. Tama man na question kay halos tanan ginabuhat na kahadlukan nila or na sila ipangutanan ng silingan pag yun. Which is, Ang silingan. pareha gyapon hearsay po na yung knowledge. Ang amiga sa akong bayaw, sa ako ang katrabaho. Unless ang silingan ni mo Naulian. doktor. Ayaw gituuhan ng mga ngana. Kanang labaw na kanang mga samad na butangan o kanang mga bayabas, kung sa pa, ahos, suka, tanan Kanang kulang lang, tablets. kinilaw na. Or kanang tablets na supposedly inumon, no? Tanggalon ang capsules or Butang sa i-dik ang ang tablet ibutang sa skin, sa dili na samad. siya effective. Dili na siya effective. Ah, Okay? sige Na lang, ay mga hinahinay lang nato medication ni. na gyud, specific gyud kung unsaon siya pag-take. Okay? Energy drink once a week. Okay ra dok no? Marag marag Kay Sir nangayo og Jeff kanang Poiteo. reassurance. Okay Jeff lang, Poiteo. in moderation. Safe ra na everything in moderation. Pero keep in mind kanang mga energy drink sa high caffeine content, na high sugar. Sugar na siya. Sugar. So, Mas taas ang sugar content na Oh. niya kaysa sa Coke. Mm. Sobra pa sa kakumkum. O mas high pud ang caffeine content niya kaysa sa kanang 3-in-1 na kape. Okay, energy drink man ka ha. So ang taas sa inyong energy ana kay usually kanang sugar or caffeine, no, mga stimulant. Usually sugar na siya. Okay ra once a week kung walay mga kidney problems, kung walay diabetes, no, kung walay Check mga yun na other conditions. Annual lang check ana ha. So Annual siya kung walay problem. walay problem. Kung diabetic or high blood every 3 months. Mm-mm. Every 3 months. Okay. Ang ana ginaprotektahan ang mga organs, no? Kay imagine na double time ang trabaho sa inyong organs. So mas usahay kung naanay sakit, naanay risk factors, kahit na once a week ra, harmful gihapon. Pero kung walay kondisyon, no, wala kay mga comorbids, murag safe ra siguro. Murag og siguro. Murag. But I would advise against yun, no? So, nadiri kay Ma'am Chris Aida Ginubiag yun. Good morning, Doc. Og Doktora, salamat kay Good Ma'am. morning. Kay Ma'am Eleanor Magbanwa, oy, salamat kay Ma'am. Nagnanapod mo. Morning, Doc Ed, Doc Franz. God bless kanunay God inyo. bless po po. sa inyo. Salamat. Thank you kayo. Sa inyong pagpaminaw diri sa atong radyo na programa na dili po na mo ba Instagram. Instagram ba to? TikTok. i-TikTok daw, nagkamot na ganita aning Facebook Live. Nagkabuang-buang kayo daling Facebook Live. Mura na may masay mo, mali. Mali-mali yun.
So, sige itong ano, next na to. Ang next na to kay dengue. Kani karon kay Dinggoy. ulan-ulan, no? Daghan mga ano. Ulan-ulan break karon. Ay, nag-ulan di ka tama. Nagaulan, uy. Ulan sugod na day. Dili man gud ni siya kadungog kay dito sa iyahang kwarto na ginatambayan di man kadungog, no? Kulob kayo ang kwarto. Oh, so murag soundproof gud siya. Mm. Mahibalaan na lang the next day na nag-ulan di ay kay basa ang Basa. dalan. So kana ulan-ulan, daghan mga kanang stagnant water, no? Na puy-anan sa ato ang mga dengue, mosquitoes, no? Ang ato ang vector aning dengue. So, syempre kahadlukan, no? Kay nagihapon kanang mga lala na dengue karon, no? Nawi. Samot na kung dili matambalan dayon, Kadaghan dili ana. maanuhan dayon sa Dagan na doktor. biktima na kanang hemorrhagic Nagihapon. types. Naagi hapon, no? Nato tragic kato ako ang friend na emergency medicine na doktor mag-igsuon sunod sa ER. Sunod pud sila og kanang nawad-an og kinabuhi. So unta dili mag-abot sa ing-ana, no? Murag serious dayon di ay Seriously. na serious dayon. Okay Pag-mention na akong lang og camera kay dengue. nakasmile ko. Lagi. So, So, sa dengue, dali lang. Ah. Ano kay Ma'am Elvira Rodriguez. Doc, akong husband, kusog kayo mo inom og Sting. Once a day lang inoon. Food. iya pud ko painomon gamay. Okay lang ba, Doc, no? So, kana sila, kung dili kailangan, ayun lang once a day na siya. Kay very high na siya sa sugar, Sugar, caffeine. no? So, katong yun, akong giingon ganina. Tingala mo anong na-addict mo, ana, kay sugar man na, the most addictive. Ang sugar, ang the most addictive sa substances sa world, ha. Mas grabe pa sa cocaine o sa shabu. Tingala kag, makita kag coke, lawayon ka, di ba, Sir Julius? Dili, day. Kuya ni Sir Julius. Ako man to siguro. Yeah. Ug ang caffeine. Caffeine no? pod. Addicting pod. Kaya murag ma-feel ninyo na kung dili mo makainom, ana, murag maluya. So, ano na pod? Mangita na pod. Iusabon na nako itong akong giingon kaganina, no? Kapag ka nang taog ka ng substances or ka ng mga drinks or food na ang content kay sobra, no? Sa kinahanglan nato, ang atong organs times 2 ang trabaho. So, lalo na kanang energy drink. So, times 2 ang trabaho sa inyong singkasing. Times 2 ang trabaho sa inyong kidneys. Di na mo gina-advocate Di na mo ng gina-advise energy drinks na imo no vitamins. na everyday. Okay? Pero kung kailangan gid sa imong trabaho, atay mabuhatan na. Kaya mabuhat, ana. Para mamatak ka. Pero siguro, mas gwapo na tubig. No? Mas more tubig. Pero matubig. If kinahanglan gyud mag-energy drink, kung wala gyud let's make up by drinking more water after. So energy drink, dayon kanang asa na kung mag-inom. Yan? Kung mag-shot na ay chaser. Chaser tag water. Tapos tayo yung chaser. Pero Dugay na kulay inom 2 years lagi na ko inom. 2 years na siya walay inom. Nag-quit ko og inom sa kong sarili kay makadaot na siya. So 2 So, years maski na ko ginagmay. sober. Inom wala na, no? Sunset dog makapi palit ba og Daflon 500 bisan walay reseta. Dili siya kay Dili. na siya side effect na dizziness, stomach cramps, diarrhea. Makakuha na siya. Dili na siya maayo sa mga naay problema sa kasing-kasing, naay problema sa mga kidneys. So, ayaw mo pataka nagpalit, ha? As needed lang. Okay? Yes. Kaya ginamonitor po na. So, kung murag over the counter siya Pero, syempre, dili ta mag-inom kung walay reseta. Kaya pasabot kung walay reseta, wala siya dikit. wala indication. Or kung naaman, iresetahan mo, kinahanglan na ay monitoring. So, mag-check up yun. OTC daw na siya karon. OTC siya. Pwede ka makapalitan na over the counter. Tama imong pangutana, pero dili siya advisable. Kailangan mo doktor, ha? Na mo guide sa imo. Okay. Usually, kana sa, man na siya, no? Hemorrhoids. Dagan, hemorrhoids, sa imong
Natawag na to varicose. varicose, samot na kung kanang active na varicose na po na, no? Mm. So, Salamat sa pagpamuntahan na sunset. At least na liwanagan ng mga tao diyan na may problema sa Almoranas. or any varicosities kay kana i-monitor po. Yan, kay Sir Allen Vergara. Sir Allen, good morning, Doc. Late kong tanaw ba? Tanaw. Kira. Okay ra, sir. Basta niabot lang ka. Salamat kayo. sa pagpaminaw. Sige. So, balik ta sa ato ang topic na dengue. Dinggoy. Balik ta sa Dinggoy. dinggoy, ha? Okay, daghan gihapon karon na makaano og kanang severe, no? Dengue severe. So, unsa man ang mga signs, no? Signs sa dengue. Syempre kung naata sa endemic na area, which is ang buong Pilipinas, so ano na siya. Tapos kung naay fever plus, so fever plus naapay other signs. So unsa na siya? Pwedeng naay kanang pagsuka, kanang sakit ulo, or kanang murag sakit sa mata, no? Non-specific signs. Non-specific siya, no? Like muscle aches, joint pains, joints, no? Tapos, Sakit ang tiyan. any warning signs, kanang magsakit ang tiyan, kung kanang Sunggo. magsunggo, Gum bleeding. kana, or na ay, usahay, ang na to, itom ang bugaw, Kanan sila, dagan na mo sa ospital. oo. Pag na-fever, pag na-lice ang fever, usually 3 to 5 days. Wala na fever, no? Dito na manggawas, dito na mababa yung mong platelet. So, mo na to siya ang time na bantayan ninyo ang isa ka pasyente. Kung katong signs na ginayon namo na warning signs, katong nagasakit ang tiyan, may sunggo, may bleeding, gum bleeding. Sa tests pod, no, matanaw na to na naanay mga naanay kanang leukopenia, pagbaba sa mga white blood cells, so makita na siya sa CBC. Tapos, platelet, pagbaba, no? Taas ang hematocrit, so daghan na sila, i-check din na siya sa sa dugo. So, kung maano mo ang uban mahadlok, ay di ako magpa-admit kay tusukon man di ay kada pila ka oras, no? Kay mag-monitor CBC. Okay, kinahanglan man na siya, no? Kay kana pod ang ato ang fear pod ana kay kanang mga end organ damage, no? So, ang gusto lang nako mount sa inyo, kanang dengue, kung mababa yung platelet, ang platelet man good, balikon lang nako, bulkasil na siya sa imong lawas. Sa pagdugo. Kung less than 100 na siya, pasabutan na, kung na bleeding, di niya matapalan, magsige kag bleeding sa sulod, internal bleeding. So, mauna na siya nga inabantayan ng platelet. Pag makita ninyo na less than 100 ang platelet, ito na ang doktor na kailangan na siguro ni siya o ganang transfusion. Pero usually, observation lang sana. Siya mo ng hydration. Mostly kay mga supportive treatment o monitoring gid ka. That's why, kung nakay-dengue, sikag tusokon sa doktor, tanaw na niya. I-test kung kamusta, kung padayon pa ba na nagababa. So, monitoring din na siya, padayon ba nagababa, naabay and organ pod, no? Na, ang uban, ang mga bleeding sa mga other areas. Usahay, ang bleeding na sa ihi, no? Usahay na sa hugaw, ilong, or kung kanang malas gyud, kung kanang giregla, no? I-check pod kung ang bleeding kay katong usual pa ba or ni sobra na, kay i-monitor pod na siya. Nadali kay Sunset na gyapon sa inyong clinic sa UM Doc. Salamat sa inyo. Salamat po Ma'am Sunset nami sa UM Test. Akong misis na sa Asagayto. Davao Doctors og sa Lanang Premier Karon. sa karon. So medyo Sa kay Dr. Kagape na surgeon, ang number sa iyahang secretary kung magpa-appointment kay usahay wala siya diha kay nag-opera. So para lang make sure na naa siya, contact mo 0995-221-8007. Again, 0995-221-8007. Okay. So kana sa dengue kay naman na siya yung mga phase, no? Sahay mag-abot og 1 week ang fever ana. So naa diha kanang
dito ang mga pains, no, mga naay mga pagluya, dili tanan na naay dengue na ay rash, no, usahay. So naay kanang ginatawag pud na tourniquet test, no. Okay. Test kung naay mga murag pinprick na mga na mga rash, no, sa inyong skin. So usually kana sa hospital na siya ginatest. So sa kanang kung naga-fever pa, paracetamol, no, or kanang kana usually paracetamol o kanang fluids. Kung after na pag wala nay hilanat, critical phase na siya kay katong ingon kaganiha, no, diha tong mga wala nay fever, wala nay hilanat, pero diha tong mga possible na mga bleeding, no. So mao mag-ingon bawal sa kanang mag toothbrush og kanang very very rigid na pag-toothbrush, no, kay hinay-hinay lang gyud, dili usa mangugmo. Bawal mag-manipulate sa mga kanang mga nipis na mucosa, no, kay posible na mag-bleeding. Mag-check pud ta sa ihi, color sa ihi, color sa ugaw, kay diha nato tan-awon. After sa first week, second week, dira na medyo hinay-hinay na magtaas ang platelet. So, daghan monitoring pwede buhaton, no? Kanang treatment gid fluids, no? Fluids, rest, supportive kung naay mga fever avoid nato ng mga kanang tambal na maka sa tiyan, no, kanang mga ibuprofen, mefenamic acid, dili sa Kailan sila mga NSAID samot ang na tawag. kanang aspirin, no, kay pwedeng makasamot sa bleeding. So safest good ang paracetamol. Tapos Para sa tumoy. Tapos naapagid ka ng mga uban na kanang mga remember ko yung mga tawa-tawa, mga durian, mga ganyan, no. Syempre usahay dili maiwasan na agyo mga kay katong mga istorya sa silingan, katong mga ay kani siya ang ako Pero ang good anak na siya ulian. kay nga no. Maka-promote man na siya og fluid intake. So hydration gyapon. Hydration gihapon, no. Pero syempre dili lang pugson kay ang uban bata makasuka, kay syempre naaman na lasa, no. Ang uban pud kanang durian, syempre bawal na siya sa ospital, naagid kanang mag Naay question diri tago, no. why man doc need minimum 50 kilos pag mag-donate og dugo? Kaya ako 48 kilos lang. So naamo ko dagan reason na. Isa ka reason is natay minimum na bags collected. Unya ka ng isa ka tao manggod kung 50 kilos unya ngani na bag nasa limit na number of blood na i-donate nimo para dili ka mag-hypotension basta na dili mo double time yung lawas para maghimog dugo. So isa na siya. So naman mi anang ginatawag namong na blood loss. Nami hypotension mo gawas kung basta na baba kay BP kung dako kay blood loss nimo. So naman na siya sa less than 50 kilos dili kaya ngani kadaghano na dugo igawas. So mo na siya. Mga 10% lang of your total blood. So sa nag-estimate sa 50 kilos kung bawasan og kanang katong standard na pag-extract, no, which is mga 500 ml. Di na kaya sa lawas, di na siya biologic. Okay, oo. So napuyo ba na 48 kilos is underweight. So pasabot ng underweight ang imong nutrition dili pod siya maayo na pangit imong nutrition niya, pangit imong pagkalawas niya mag-donate pa kag dugo. So mura ka ganang additional stress sa imong lawas. So daghan na siya reason. Kato ang major katong duha. Okay, so mas magapo ginapagpatambok ka para makaya sa imong Magpagain lawas. pa og gamay para Oo. makadonate. Kay mao to sa per extraction, per bag, kay mga nasa 500 ml. So dapat 10% lang man good Sa sa imuha. imong total no. Blood. Kung magsobra, Calculate mo na mo na may kuan na. calculated man na siya. So kay kung magsobra ang kuhaon sa imuha, ikaw na pud ang makulangan, no? Hypotensive ka na.
o magluya. Although makaya ra man na siya na ma-recover, no, mag-produce na pud ka og kanang more, pero syempre dili pud na siya i-risk. Pag-calculate mo kung gusto ninyo na may balance, 60%, one half, one fourth ang imuhang blood. So, good luck sa pag-calculate. And then, Wala siyang ang blood loss nimo na total, blood nimo na total. Okay? so syempre para dili pud ta. I mean, it's good na gusto ka mag-donate, pero dili pud sa point na ikaw malugi, no? Kay dili ta mo risk yun ana. Salamat kayo sa pagpangutanas R-Webs. So, continue tatong Okay, sa dengue. dengue, no? So aside sa CBC, no, naatay ka ng mga dengue dot, na yung mga rapid test, no? Nagandaghan na siya Helpful test na karon. siya. Oh, daghan na sila ng mga test karon. But basically, dili gid na to i-ignore, no, pag na eye fever, magpa-check yun ta. Kay usahay man pod ang ang cause ana kay flu virus, pero mas better kung safe. Good. Lalo na kung kanang mga bata o mga tigulang, no, magpa-check up gyud ta. Kay syempre dili ta maghulat na ulahin na or kanang lala na bago ma-check up. Okay? It's better gyud na ma-check up dayon. So kung kanang ang picture or ang symptoms ninyo kay murag consistent sa kanang viral, ayaw pud mo og kaguol na wala mong gihatagan og antibiotics. Dayon, no? Kay nganong dili antibiotics na naghilanat man ko. So nagid na siya indication. Okay? Kung magsige pud ta og hatag antibiotics, no, na wala na assess og tarong na viral di ay risky pud na siya kay ang risk ana antibiotic resistance. So kung kinahanglan na gid ninyo antibiotics, no, gamay na lang ang choices, maglisod na mo. Okay, so karon na i-end sa namong program. Balik lang mi next Wednesday hopefully. Salamat kay Sir Julius Luzon, mga atong kwan, Sir Ronel Mandresa, mga atong engineer diri sa booth. Sir Roy Johnson, sa atong station manager. Ang next nato na broadcaster si the great Al Hinugin, Dr. Kagapini, Dr. sa Kahanginan.